57 anyos ka babae patay human gitigbas sa iyang kapuyo nga 69 anyos dito sa lungsod sa Tuburan tungod sa pangabubho. Samtang nakaangkon usab og daghang samad sa iyang lawas ang anak nga mipugong siyang amahan nga mapatay ang iyang inahan. Sayron nato ang detalye ining report. Nakabsan sa iyang kinabuhi ang 57 anyos nga si Leonila Serrado Miguate, samtang talandugon usab ang kahimtang sa iyang 33 anyos nga anak nga si Felix Rabanuel nga nakaangkon og daghang samad tinigbasan sa lawas. Kini human gipanigban sa ilang padre de pamilya nga si Felix Marquez Rabanuel Sr. 69 anyos ang iyang kapuyo nga si Leonila. Alas 3 ganin ang kadlawon sa Purok Lubi, Barangay Maghanay, Tuburan, Cebu. Sa iyon ini, nakadawat og daho ang Tuburan Police kalabot sa pagpanigbas sa dapit og ilang naabtan ang mga biktima sa crime scene nga nagkadugo na. Daling gidala sa duol nga tambalanan ang mga biktima apan ang babae gideklarar nga dead on arrival samtang ang anak gibalhin sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Samtang ang suspek misway usab sa pagkutlo sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagduslak unta sa sundang sa iyang tiyan apan giingong wa kaagwanta sa kasakit. Maong nagpadakop na lang ug kasamtangang ana usab karon sa tambalanan. Silos nga gihulagway nga way basihan ang hinungdan sa krimen. Nangabubuo kining lalaki sa iyang asawa. Kinalagi kunoy 19 anyos nga uyab-uyab lagi kuno. Tungod sa iyang pangamubo, lagi siya plano nga patyo niya ang iyang asawa. Gitugan sa opisyal sa Tuburan Police nga giapil sa amahan pagtigbas ang iyang anak dihang giluwas nini ang iyang inahan. Nasayran nga usa na katuig nga nagbuwag ang suspek ug ang biktima tungod sa sobra kasiluso nini. Nakitaan man niya nga gitigbas sa iyang inahan, iyang gidumog po ang iyang amahan kay iyang lagi. Paggangon, no? O niya, pagkakita sa iyang amahan nga ikuan siya, giapil siya og tigbas sa iyang amahan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.